Hello guys, welcome back to the channel. Masawa o na sa litara. Dahil unta mo ron guys nga mag Uber Eats delivery ko. Kung sa tuwa, I'm not sure unsay tawag ano sa tawag, murag Food Panda or something. Pero dugay-dugay na ko actually wala naka-drive. Balik lang ko kay para pang extra sa high kay. Syempre, 'di ba? Ga-casual raman ko and then murag usay trip sad na ako hustle hard. Anyways, so karon mag-deliver ta sa ako ang orders sa ako ang online shop sa ako ang side hustle, healthcare apparel nga business. And then as you can see natay punching bag na dere ikuha na mo gabi ini no actually sa kumigo. And mo adto ta sa balay sa akong kuan sa bag delivery bags, kuha ko brand new one. Brand new man daw ni, sealed. Kaya ako ang delivery bag nga sa una gihatag na ako sa kumigo ang tag-iya ning punching bag. Kay wala man tay ko gadahom nga makabalik ko og delivery, pero karon kay since naay mga times nga bakante si Mrs. So mao na lang po na niya naay times nga wala sa pick up sa work. So at least mag Uber na lang ko to at say tawag gani. Padayon og follow up sa kwarta ba. But and at the same time nindot mo po siya makalingaw. But anyways, let's go and dalawang ta mo mag-pick up ta sa bag nato. So the reason di ay nga ning balik dahil kog Uber rong adlaw it's because hapit ang Halloween season ba nya na ay murag promo ang Uber Eats nga so every 5 deliveries nimo na kay extra $40. So asa ka na no? So every 5 deliveries na extra $40. So probably I don't know, maybe ila po ng style para syempre makabalik ang mga drivers, di ba? Ma-inspired magbalik. Kay ang naka-disadvantage lang akong dili ganahan ni sa una sa Uber is like for example, ang lesson nga ako na learn kinahanglan imong kwaon kanang mga lagyo pero di nagkuay ba para dili bitaw ka maluya. Kay kung gamay imong kwaon nga tag $4, $5 pero dugol ra pod mga 5 kilometers maluya ka ug balik-balik. Pero kung tingbanay like 20 kilometers mga around $20 to $25 po ang bayad plus tip. So murag mas worth it siya kay para short trips means ang pasabot is kanang ginagmay lang nga biyahe murag maka-pick up kag ingon ana 5 ka beses okay na shin na $100 na di ba kumpara o mo pick up ka o tag 5-5 ya pila man na 20 ka trips kay tag 5-5 man siya so hassle so mo na akong na-learn so hopefully na yung nanaron nga mga offers nga di nagkuhay kay mora ko paon na nakanindot na sa Uber Eats kay pwede ra ka decline o gamay kayo bitaw ang offer kung di ka ganahan pwede nimo siya ma-decline. Adto sa ako sa kuan pick upon ako ang bag para maka-start na ta og delivery. $60 niya baligya for both pizza nga kuan na. Let's see, makita na ako sa inyo harong pizza o katong murag food and drinks delivery. Kay usually ang uban baligya tag binuok ba kani kay set. Nya nahangyo na ako 50 pod. So nindot siya nga deal. Let's see. Ako ipakita ninyo sa itsura ni ron. Hopefully brand new mo na nasa picture. Alright. Barato kayong gas guys. I'm not sure if makita ninyo pero barato ron ang gas. It's 100 not 100 113.9 so $1.13 o $1.14 i-round off na lang nato. Gahapon nakapatugkong kuha ni Bluey full tank 1, 2, 3 plus na nasa discount sa Shell sa AMA nga kuan kay namin sa Alberta sa AMA. Kung sa BC murag sa to BCC yung tinga nito kalimot ko actually pero nagkakuha ako na kay para na less 3 cents sa Shell. Pero karon Petro Canada $1 ra yun $1.13. Last time ning abot ni siya og less than $1. So, ni barato mayo. Mo lang naka-nice po diri sa Alberta kay barato ang gas actually compare sa ubang provinces. So guys, tugnawa oy, grabe. Butan ra pa ng kuan ani estudyante yan. Anyways, nakuha na nato. Mo ni ang bag. Napanig siya sa ako rang giabri ako nag-open na ni plastic actually. So uy, katapulas plastic. Hindi na napakapin-hapin. Anyways, so duha ni siya. Nadali ang usa. Ang usa pizza box. Ang usa kay kaning para sa delivery jud mismo. Kaning mga food ana ba? Butang na siya sa sulod. Murag square type siya ba? Cube. Mo na yung gipangita sad. Kay usahay na store nga dili ganahan og wala kay dalon bitaw nga bag.
So mo na nga murag mahulog yun siya nga murag required nga magdala ka ani kay di man ihatag sa store kay syempre ila pag giampingan ng ilang reviews, di ba? So basig ingon sila nga anong bugnaw man ni pag-abot sa kuan ana bitaw, so sa ilaha mo balik. So far brand new jud siya. Brand new jud siya guys. So nice. Insulated ni siya, so kanang para ma-preserve ang kabugnawon or ang kainiton diri inside. So goodbye 50. Napod siya divider, oh. Napod siya divider. Pwede na siya ma-divide, guys. So kung duhay mo order, but later na lang ko ni plaster kay maglisod pa ko kay maglisod ko plaster kay napa ko ang delivery nga inog-deliver sa gani sa akong online shop, akong online business. So after na to ma-deliver ni, then we'll plaster this one para makita ninyo ang itsura. So karon adto ta sa delivery. I know murag alanganin na akong kuan ron kay supposed to be lunch time man bitaw nya. Karon launa na. But it's okay, testing pa pud ako pabalik lang pud sa gana pa sa pag-deliver. And at the same time maka-vlog pud ta. Di ba? So yeah, at least we are earning something for today. We will be earning pa di ay wa pa man day ta ka-earn. Anyways, see you guys. Hatod sa nato ni. So guys, nata diri. Hatod na nato ni sa atong deliveran. Then mag-plaster taron. So sana mga nang orders. I don't know, di mo gud sila kasabot, di pa sila mo Bisaya, pero salamat. So, let's go. So, alright. Humanang atong mga samdi sa muka ginari. Anyways, humanang atong mga errands guys. So, what we gonna do? Prepare na ta for delivery. So, before mo ni siya akong dalara. But palitan na ako ni siya sa Walmart, I believe. Okay, insulated mo po ni siya. Pero usually used for picnics ni siya or something. See? But night times nga, like for example pizza, kung mga 2XL ana or mga I'm not sure if na 2XL, no, I mean like extra large yung mga pizza, kinahanglan jud ang pizza nga sudlanan. Kay kung wala ngani kanang flat jud ba, kay kung wala dili ihatag sa mga pizza stores ang kuan, nahugaw na ba. So mo ni siya sulod na diri pamutang pizza ana kung pizza orders, depende ra sa magawa sa mga orders, pero mas mayo nga na kay ingon ani ay para ready na ka if you have a pizza order. Medyo lisod kay dagang kay stop. And then the next one is kani, di ba? So i-plastikan na ako ni siya na diri. Usually atong himuon if ever kung usa ra ka order, ibilin ra nato ni siya diri sa sakyanan. Kanirang blue atong dalon. Ang blue lang ang atong dalon kay para. Oh, so na siya mag-divider, oh. Nga ibutang nimo diri sa sulod. So, let me see. Na ibang mga namaligya ani. Almost same price ani nga mga hugaw na kayo. So, di man gini mo although nagi mga tayo pwede kining malikayan nga hugaw na gini siya mahugaw, okay. Yata po na yung mamaligya sad mo. Hugaw na sa kayo, gamaka sad. So, kani na siya divider no? Na may divider. So, nindot siya guys, tanawa. Na divider. Na. So, kung naka drinks or unsa pa na diha. Or tulo ka order, ang uban gagmay. So, pili ra naman siya mukha diri. Nya tabunan ra na sarado. Open. Okay kayo. Nya kani siya mo rin siya pang kuha na to sulod sa store. Kumukuha ta kanay ubang store dili man nila ihatag god bisag kuan. So para dili pud kayo bulky ba. Depende sa order. So let's start. I'm not sure if naapa ko pero last time gi-check na ko atong gahapon man tingali. Naapa ko Uber. Abi na ko gi-kick na ko ba. So far naapa man. So let's start. Go online. Take a photo. So mga man islag photo kung mo login ka.
Smile. Sorry. Boom. Thanks for verifying. Sumona ni. So if na order guys, tingog ni siya. Then up to you if i-accept ni mo or dili. Biyahe siguro to paingon sa balay. Kay dito among area sa balay is duol sa mga gani. Duol sa mga deliberanan ba. Usually mo tingog ra ni siya kung naay order delivery. Yeah, I'm happy with my purchase. Ay, napa din na siya butangan nag-drinks dere or whatever. But I'm not sure if maka-hold din siya. I'm not sure on the other side. Naasad. But, marag week, makain good. So, although akong bag is skip the dishes, pero ako ang ginatrabahoan sa Uber. Nindot ang Uber kay... So far, nindot ang rako kay maro man po akong giregisteran. Pero I'm not sure, wapa ko ka-try sa skip. Ang uban, gahimo og like skip, DoorDash in one. So, usa ka kuan ba? Pero ako, wala. Dili ko kon kay maglisod niya ako. Maglisod kay multitask last minute mag-drive mas grasya ta ba. So hinahinay lang ko sa Uber Uber Eats. Ang nakalami sa Uber Eats based sa uban nga tao ingon sila is ang Uber Eats pwede ra nimo ma-decline ang offer ba. Inana bitaw. Murag dili bitaw nila take against you if ever kung dagan kay ka og na decline. Pero kung mga DoorDash or something murag I don't know, murag na penalty or punishment. I'm not sure. So if you guys are working sa DoorDash enlighten me. So unsay joy mas maayo. Okay? Salamat kayo. And if ever, let's go for now. We're heading back home. So wala pa guys, wala managlakaw pa tanan na tayo nakakuha nga order actually. So ano siya? So 7 minutes. 7 minutes pila? Mga pila ni ka kilometers, 7 kilometers niyang bayad mga $6. So as much as we can, we stick to $1 per 1 kilometer nga kuan. But since this one is going towards sa balay nga area, ako na lang siyang gitake. Okay, para while gabiyahe ta dito, at least natin makuha pod nga kwarta, di ba? Anyway, let's go. Woo! I'm excited. Dugay-dugay na ko nakapahawayan ni more mga pila na kabulan actually. Kaya sige ko pick up sa akong pagka-HCA. Pero karon mag-drive sa ta, pawas laay ba. So, ang first order na to guys, ning cancel ang customer. So, di ta bayad ato. Ang nakanindot lang tani ato if ning cancel siya nga na-pick up na natong order. Okay, tuwa na tani to. Oh, Tokyo Grill tani to. But since wala pa ta kaabot dito, ning cancel na siya. So, dili na to watay makaon. Mo lang pila mi ani. Yan apo kayo mga store nga matuan yung mga buutan guys. Tagaan kanila og food. Chamba lang, last minute ka na makahimo sila og sobra, yung sayop ba. So instead nga ilabay nila, ihatag na nila, di ba? So karon nakakuha pa tag na yung order. This one is kuha na to sa Starbucks. Let's go. So ang goal na to for today, kinahanglan na to mabawi ang atong igastos sa ato ang gipalit nga bag, ng mga insulated bags, 50. So dapat makakuha ta. Hopefully maka 100 something ta today. Let's go. So sa mga ani nga vlogging style, no? Ma-appreciate yun ako ang GoPro Insta360 nga Ultra. Anyways, here ito ang first order, Starbucks guys, hot chocolate. So ibutang na to dire like that, dala na to ni para pang pick up dito. Anyways, let's go. Let's deliver this one around 3 kilometers from here. Abi na ako di ta kasulod ay bili na sa gawas. But anyways, we've done our first Uber trip. We're good. Now, ngita na po taglain na po kasi na po coming and delivery. So, nga to ang next order guys is from Little Caesars. So, moro ni guys. Yung pwede ba yung pagkadoula sa iyang balay? Kita na nakasulod na sa bagoy kaya para dali ay calculator. 300 meters ra. So kumbaga mabaklay ra ba nagpa-deliver pa dyan. Nanginani ba magpa-deliver bisag $1 kayo. Pwede ra baklayon. Daghan sa kwarta. Or kay maybe kay sugod na magulog tugnaw. So mo nang kuan. Anyways, let's go.
So nakakuha na po nitag new order guys. Actually paspas na kayo after na to na deliver tong kuan gain na. Katong dool kayo nga Little Caesars na naday follow up. So kani dool ra po siya. So let's go. It's from a vegan restaurant actually. So na-deliver na nato guys. Nagulat ra po na customer actually. So dali ra siya. Pagkaabot na to, nanadayon. Oh. So amping jud kas mga ani guys, so mga offer ba. Muna mo ampingan, $6. Yung biyahe kay 33 kilometers. $6 ra. Sa mo na dili po ka pataka og pick up ba. Kay og magdali sad ka og pick up, kaubo ka. Lugi ka. Pero ayaw na po siya i-X if ever kung mag-start ka, ayaw na siya i-close. Hulata ra nga ma-expire ang offer. Kaya para dili makuan ba. So karon mga nakatulo na taka-delivery no. So na natin mga 350. And it's not lunch rush actually. O na napoy coming. So this one is okay. Diba? $5 then 5.7 kilometers. So okay na siya. Nindot na siya i-accept. Kay ang atong goal $1 per kilometer. So yung dool rasad. So mo nakalindot sa among place there. Anyways, let's do this and ato na ning i-deliver. So also guys, to take note, if you are planning mag Uber Eats in ani, ayaw mo ka hadlok, ka marag scary sa mahimuon na di ba? Nga last na bago pa kang sugod. Everything na ara diri, na instruction diri. As long as you know how to use the mobile app, kabalo di ka problema. Kinay mga instruction diri. Nya, napod siya mapa mismo inside the app. So you don't have to use your own map sa imong phone. So everything naragid siya internal sa app. Ako I usually do use the app sa phone, kang mapa sa phone. Kinindot ang mapa sa Uber Eats kay black ba. So dali siya matungtulngan. Yeah, dali pud I don't know. I find it easier. Ang uban gagamit og ilang kagalingong app pat ako wala noy. Hasol-hasol ba ka. So yeah, ayaw kahadlok if ever you wanna try this one. And dili po ni siya mandatory nga dapat mo drive jud ka every day. Dili kuno sara kung ganahan ka. Extra siya. So yeah, mo pick up sa ko. So naka-nice po daning mag Uber Eats ka guys no. Like for example, if bag-o nga driver, so ma-practice gini mo imong driving skills pod. And if you are bag-o sa area, murag it's an opportunity po nimo nga ma-discover ang yung neighborhood or ma-familiarize ang lugar while you're getting paid, diba? So kanina diri guys akong gideliveran no, nice guys siya nga area. Mingaw, murag jud siya og Amerika ba? Amerika jud siya og dating na mingaw, wala kayo sakyan na. Ulo na yung mga sakyan pero dili ka ng daghang mga gi ba. So nice yeah. Anyways, let's continue our delivery. So, if you guys don't know too, nga if like example, dili rush hour, di ba? So wala kayo kaon or mga food. Ang Uber Eats na po siya mang grocery ka. So karon ang grocery ko gikan. Paano siya guys? So 3 items 14 kilometers ita, yeah, $14 pod. So at least at the same time maka walking po ka. Ano bitaw? And yeah, mura na siya if you guys don't know. So sinindot ang Uber Eats kay daghan og option. Alright, ihatod na to ni natin pick upon usap pod, lahi pod siya, dool siya diri. Then murag idunganon ra siya og kuan ba, siguro dool siya sa area nga akong drapan aning kuan. So maligitingob na lang pod sa Uber. So another extra $6. Alright, let's do this. So guys, quick update. Pila naman ta ka delivery ha? Sukad ko naka-deliver na ako tong 14 kilometers bago na ako na-deliver. Pero ang atong earnings for today, $73 na and 55 cents. So $73.55 tungod kay sa ilang promo nga naay $40, di ba? So siguro kung wala nang promo nga $40 every 5 deliveries, mga 30 pa ta. But since 73, then kung maka 10 deliveries pa jud ko, na po another $40. So I'm not sure. Lami na tingin ko na ni pero misa. But anyways, mangita na po ta. Layo niya itong na-deliveran ron. Ato na po ta sa spot nga daghan og deliveries. Balik ta dito para kuan. Na po tayo delivery. Kung dire naman ko siya murag radar. So depende kung asa ang kuan. So dito ta sa murag daghan jud bitaw kayong mga stores and restaurants. Dito sa among area kung asa may nagpuyo mo nakanindot na dito tanan. So anyways, balik ta.
And then gi-update ta mo kung asa na taron. Time check 3:50 PM. All right. So guys, sorry wala ko ka-update. Nauli na day ko. Muna ko kaon, muna ta gigutom ko eh. Unya gadali sa ko uli gaina kay na ay mo order tani og shirts. Nagpa mock up sila ba. Unfortunately wala na ko nahimo dayon. Pag send ako ron wala na ning reply. So anyways, wala ginato din na ito mapugos. Anyways, ang halindron kay tungod sa promo thing, nindagan siya og $163. $167? I'm not sure if dala na ang tip ana ron. Hindi ako makita. Hindi ko kabalo. Importante na 167. So, yeah, mao ni akong tip nga nakuha today. Dagan man akong tip actually. Karon ako ka-receive. Naning tip na ako $150, $1, $4. So this offer won't last long. They're not listen for next 196 delivery. Ooh. So $2, $2.33 ang tip. $2. So pinakadako na ko nga tip ron is $13 kani, $13. So, yeah. It's a good day today sa atong pagtrip no. Nahuman ta mga alas 7 digoy or before 7. Petira na kung kaon kay piting gutuma guys, nga dali sa kuhimo sa mock up. Fortunately wala na, but it's okay. Nanapanapay sunod. Alangan magbuyan ako to gayina kasi murag ito mo tingulo itong order. Alangan mag-drive na ako, ga-overage ko. Ako itong i-drop akong overage para maghimog mock up niya. Yaya niya, good. Layo ko. But, anyways, salamat guys sa itong pagtanaw sa pag-uban hangtod ani nga portion ang akong pagpakita sa inyo sa itong na ti ra madlawa. Nagutom ang inyong Uber driver guys. But anyways, salamat and I'll see you guys on my next video. Until then, you guys take care. Bye for now.